salamat kay Ginoo sa karon nakabuntagong Ginoo. Salamat Ginoo sa biyahe nga safety nga nakabot kami dili nga dapit na okay Ginoo. Lord God, sa mga pagpalayo sa pagdayig, sa pagsimba di kanimo, apriya mo huna-huna o kasing-kasing Ginoo. Yes, Lord. O padayon ka nga mag-uban, muhat ka na mo Ginoo. O Lord, sa magpaabot sa imo ang aming sahe, padayon ka Ginoo nga mag-bless kang papail nga Ginoo. Lord, puna siya sa gahom sa kaalam, mapadayon niya Ginoo nga ikaw, niya mga pulo nga ipaabot ka na mo Ginoo. Kapuni ka ni Ginoo sa imong balaan nga dugo Ginoo aron walay kaaway nga makapakilabot ka namo Ginoo, makapadayon kami Ginoo sa pag simba o pagdayeg kanimo. Amen. Ang tanan Ginoo mo isabi ko. Amen.